Hi, bye. Ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Jane. Medyo taas na siya akong story, pero mag-focus lang ko sa plot twist ani. Month of April 2019, nakoy nakaila. Actually, kaila na mi daan kay isa ra mig business. Kumbaga, kompetensya namo ni sila. Single mom diay ko, bay. Siya nasay baby, pero wala na sad sila. Mga months ang nilabay, tago-tago ang among panagkita. Dayon laglaag, na fall ra jud tawon ko. Kabalo mi sa outcome na if ever mag-uyab nami, gubot jud ang kalabasan kay tungod sa amo ang business. Pagkadugay, nahibal-an nila nga nagapanguyab ilahang anak sa kuha. Suko kayo iyahang pamilya. Gipabalik nila ang ex sa iyahang anak para magbalik og ipadayon nila ilahang relasyon. Tungod lagi aning gugma, ni sakripisyo siya. Nilaya sa ilaha og nagrent og apartment duol sa mua. Akong ginikanan, okay raman sa mua kay ilahang mindset, wala daw may labot sa negosyo. Pagka February 2020, nisugot ko nga maging kami. Nanarbaho siya. Ako, graduating na kay gipadayon nako akong pag-eskwela. Okay man mi, pero iyahang family suko gihapon kayo. Nag-effort sa diay siya adto sa ilaha para ma-okay sad ba. Nag-aasa nga madawat ko. Pero ni 1% wala jud tawoy chance. Nagpadayon mi. Nag-adto siya sa mua permi hangtod mura na mi live-in. Ni-graduate na sad ko. Makaingon jud ko nga ang 2020 is my lucky year. Kay nakagraduate na ko, tapos nakauban pa jud nako ang lalaki nga kaya ko nga ipaglaban. So mao to nga nag-decide mi nga magka-baby na. Pagka November, I found out na pregi ko. Gitagaan sad ko og balay sa akong mama para mapuy-an namo. Nagaplano na sad mi para magpakasal. O, di ba? Kinsa man ang dili malipay ana? Naa pa ba ko'y dapat i-wish? Welcoming 2021, excited na sa wedding. Bago ni mahitabo, niana ko sa iyaha nga kailangan siya mananghid siyang parents. Modawat man sila o dili, at least nananghid og nagpakita mig respeto nila. Dili gyapon sila mosugot. Plano na mo is civil lang. Pero ni-insist ko na what if mag-church na lang mi kay basin ma-okay ang tanan. Not until niadto iyang parents ug ex sa church ug didto sila nagreklamo. Dili jud ay ma-okay. Nangita mig lain nga pamaagi para mapadayon ang wedding. Gitry na mo ang mag-garden wedding. Okay na siya. Mura siyag secret wedding kay nagpadayon sila gubot sa mua. Pero the day bago among wedding, akong lola namatay. Wala ko kabalo og blessing disguise ba siya or dili siya mosugot nga makasal mi. Gitry na mo nga ipadayon jud unta. Kaso si partner, niadto sila. Nakig-istorya siyang parents, tapos niingon nga dili idayon kay bad luck daw. Nitaka siya para makancel ang wedding. Ready na kayo ang tanan, pati venue and designs. Mura gani og nag-run away groom. Sakit kay to sa kuang nahitabo. Then 2 days after, nibalik siya. Nag-explain siya sa iyahang side. Gidawat gihapon nako kay kabalo ko nga naa man juy reason ang tanan. Ug padayon lang gihapon ang kagubot. Ang iyahang ex kay sige na og text sa iyaha kay feel niya nga dako pa jud og chance nga magbalik sila. Naga-take advantage sad siya kay pabor man siya ang family ni partner. Dako-dako na sa diay akong tiyan, bay. Last month lang nag-gender reveal mi ug usa mi sa pinaka-happy na couple kay pohon naa na may baby girl. Nya karon lang nga month, nakadawat kog tawag gikan niya. Na disgrasya siya ug kailangan jud namo og ambulance kay Kay critical iyahang kalagayan kay sa ulo na apektuhan. Taod-taod bago naabot ang ambulance, ni diretso na lang ko sa hospital. Didto nako nakita iyahang amahan og igsuon. Wala na ko nagpadala sa akong emosyon kay unsaon na lang sad among baby ani. Daghan kay kog nadunggan nga paratang gikan siyang igsuon. Gusto lang man unta nako nga i-set aside usa ang mga problema nga naami kay need man pod ko sa akong partner. Gikan sa emergency hantod sa operating room, ako ang nagbantay siya. Giako nako ang tanan, pero naglalis rami sa iyang igsuon kay kuno wala ko'y karapatan sa ilahang igsuon. Ug tinuod biya kay wala man sad nadayon amo ang kasal. Mao to nga nahibal-an sad nako nga dili ko pwede magbantay kay need og x-ray ug bawal sa pregi. Wala ko'y choice kundi maghulat sa iyang pag-uli kay bawal man sad ang bisita. Didto nako nahibal-an nga gikuhaan siya access na makommunicate ko. Nabal-an sad nako nga iyahang ex ang nagbantay niya. Unsa ako mabuhat? Ni isa wala ko'y mapangutana og okay pa ba siya. Sakit kayo kong heart. Nagulat ko nga mugawas siya. Abi gani nako nga sa moang balay siya maguli. Pero dili di ay. Siguro kay naulaw siya kay iyahang pamilya ang gabantay o gabayad sa tanang bills sa ospital. Unsaon na lang man ko? I mean, unsaon na lang man mi ani? Maghulat na lang kung kanus-a siya magparamdam. Ug mga pila ka days, nag-text siya sa kuha. Dili daw siya pagawson. Kumbaga, wala sila kabalo nga nag-contact mi. Kinahanglan daw nga magistorya siya sa iyang papa og unsa man gali iyahang desisyon. Ug naabot na gid siya nga adlaw ug ako ani confident gamay nga ako iyahang pilion. Naa na gud mi ni baby, tapos through thick and thin na among paghinigugmaay. Kaso dili ingon ana ang nahitabo. Gigrab niya ang opportunity nga gihatag siyang family. Sa una pasad, gusto na niya nga ma-okay siya og iyahang pamilya. Didto ko naluya pag-ingon niya nga kailangan niyang i-fix siyang family nga dapat sa una pa daw niya gibuhat. Karon, gibiyaan mi niya sa ari. Pero mas nisabot ko kay lisod sad kaayo recover ug maguban mi. Dili pa siya pwede maka-work. Unsaon na lang akong pagpanganak ani? Daghan kaayo gisumbat siya. Pero mas nilabaw akong pagsabot na unta moabot ang panahon nga masabtan nako og unsa jud ang plano sa Ginoo para namo. Karon, nako diri sa akong mama. Siya kay naa sila. Wala ko kabalo unsaon nako or namo pagpadayon sa life nga wala siya. Okay kay mi. Siguro dili lang jud ta makampante nga pilion ta pirme kay mabot jud ang panahon nga kailangang mamili og dili kami iyang gipili sa pinaka last nga moment. Ako, maingon lang siyang parents na unta happy sila kay mas gipili sila sa iyang anak kaysa sa mua. Na ang gusto lang man unta namo kay suporta sa iyang desisyon. How I wish nga dili mi same og negosyo. Unta usa ra ko ka simple nga babae para mosugot sila sa kuha. I know God has a better plan sa tanan. Moabot ra ang panahon nga masabtan ra nako kung nganong naingon ani ako ang life. Para sa mo ex, unta happy ka sa imong gipili. Pasensya og dili mi enough para pilion nimo. Wala man ko kabalo sa mahitabo. Isa lang akong iingon. Willing gihapon ko nga maging amahan ka sa tuang anak. Sakit lang sa part nga naay mga tao nga dili ta kayang madawat. Salamat sa tanan. Sa mga sakripisyo nimo nga gikan sa sugod. Dili ti ka ma-blame sa imong desisyon Kay kabalo ko nga dugay na sad nimo ning gihandom. Ladies and boys, usa ka story, usa ka confession about you and me against the world. Damn.